Abraham. Abraham. Tanawa ang kalangitan. Iha pa ang mga bituon kung makaihap ka. Ingon ana kadaghan sa kaliwat ang ihatag ko kanimo. Makaanak pa kahako nga halos usa ka gatos naman in tao ng akong edad. Ang imong asawa nga si Sarah manganak og lalaki ug nganlan mo siyaw Isaak. Padayunon ko diha kaniya ang akong kasabutan kanimo ug magpadayon kini nga kasabutan ngadto sa iya mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Karon nga gabi una, ihatag ko kanimo kining akong halad. Ginoo, akong Dios. Sakto isa, hinay-hinay lang. Gamit at tanan lang nimong kusong anak. Takusgan sa akong anak ko eh. Salamat anak. Abraham, dad-as Isaak ang bugtong mong anak, ang imong minahal nga anak. Pangadto kamo sa yuta sa Moria, tungas sa bukid nga akong itudlo kanimo, ug ihalad mo siya kanako. Ginoo, buot ka nga akong ihalad ang akong bugtong anak na si Isaac.